Piki ang imong pagtuo, piki ang imong kaluwasan kung sa relihiyon ka magbase. Si Jesus mismo nag-ingon yana sa John 14:6. Ang peke nga sekta o ang peke nga relihiyon dili tungod kay nagbasa sa iyang relihiyon. Peke ang usa ka sekta, peke ang usa ka relihiyon kung kanang relihiyon na kung kana nga sekta kimugna lang nagtao, man-made or man-founded gitawag og sect. Anong fake man kung tao ang magtutukod niya na sa hinungdan nga ang tao dili man gud manluluwas. Kung ang tao dili manluluwas, so therefore kanang iyang gitukod di gid na makaluwas. So kung diha ka magbase, sigurado gid ta peke gid na imong pundok. Ngano man kay dili man Dios ang tukod. Dili man Dios og tao ang nagtukod ni anang maong gitawag og pundok ka. So palusot na lang mingon nga kung magbase ka gitawag ng relihiyon, peke na iangin pag yun ninyo ang inyong pagkapeke sa tinuod nga iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Number 2, wala po disulti si Kristo sa St. John chapter 14 verse 6 nga peke ang tawag ining magsalig sa gitawag or magbase sa relihiyon. Apan ang gisulti ni Ginoong Hesukristo sa St. Matthew chapter sa St. John chapter 14 verse 6 ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Ngano man tod kay siya ang source, siya ang natural. Kung baga nga tawag ining savior or source sa gitawag og kaluwasan. Pero ayaw kalimti nga na instrumental cause of salvation that refers to the church. Ngano man kay ang Kristo nga misulti, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, siya man ang ulo, ang simbahan iyang lawas. So dili pwede ibuwag dato si Kristo og ang iyahang gitawag og simbahan. Kung imo nang ibuwag mo na kung giingon anananggal ng Kristoha imong gituuhan. Og ang kinabuhi ni ining maong iglesia kaning iyang gitukod mao nang religion. Nga naman kay religion, system man siya sa faith and worship. Si Kristo mismo nag-establish og faith ni ining maong iglesia kay sumapa ni San Pablo Ephesians chapter 4 verse 45 kay may usa ka pagtuo sa kabautismo, usa ka Ginoo ug usa ka Dios, di ba? So buti pasabot ni establish si Kristo og faith ni ining maong iglesia. Number 2, nag-establish siya worship. Niining mo iglesia nga dili sama sa worship sa Old Testament tawag inang community ug katong kahal kaniadto nga mag-offer og mga mananap kun dili sa iyang panahon sa Ginoong Hesukristo i-offer niya ang iyang lawas ug iyang dugo pinaagi ni anang maong gitawag og mga sakramento. So buti pasabot kung mingon ka nga kung dili ka magbasa sa relihiyon, buti pasabot imong i-question ang kredibilidad ni Ginoong Hesukristo. Nga naman kay again dili pwede nga buwagon ang faith and worship nga mo ng religion nga gi-establish ni Kristo gibutang niya sa iyang lawas nga maong iglesia. So kung imong isalikway ng relihiyon, gisalikway pud nimo si Kristo. So kanang pagsulti ni Kristo nga I am the way, the truth, and the life, dili tangtang din na, dili bulag din na ang iglesyang gitukod ni Kristo. So dili ta pwede magbase sa imbento lang sa mga pastoy. Ang dili na to dapat pwedeng basihan kadang kanang mga sekta or kanang mga nagpailang iglesia na tawra ang gitukod pasaan ang gitukod ni Luther, gitukod sa mga Amerikano, gitukod sa mga Hapon, gitukod even des Pilipinas, daghang kay mga nagtugod-tukod og ilang mga kaugalingong mga pundok. Mo'y dapat dili basihan. Ngano man kay magka-impierno man ang mga pundok ka. Dili iyan ni Kristo niya tukod-tukod og ilang kaugalingong iglesia. Pero kung mingon ka nga, iglesia gitukod ni Kristo, ang matuod nga reliyon, di mo na pwede ibuwag kang Kristo. Kay again, ang separable kanang maong gitawag og duha. Dili pwede mabuwag si Kristo, ang iyang iglesia, og naa dinha ang iyahang gitawag og relihiyon or faith and worship. Kaya mao mo na ang mubind. Kanang faith and worship, mao na ang mubind, mubugkos sa tao ngadto sa gitawag og sa Dios. In what way? By way of faith. Di ba? Hebrews chapter 11 verse 6, ang Diyos dili mahimuot sa mga taong way pagtuo. And also, by worship, magsimba ang tawag ining ang tao ngadto sa Diyos. In what way? Pinaagi sa Santa Misa.
So mo nang palusot lang mingon nga ayaw mo pagbasihan ng relihiyon. Piki ang imong kaluwasan, Inyo lang yung i-discredit ang relihiyon kay inyong iangin sa inyong pagkabakakon o sa inyong pagkabutbuton. Mo na ay magpailad ani mga to, pailad mo yung mga tawana. Madisgrasya gid inyong kalag. Okay? Piki ang imong kaluwasan